Hi, hello everyone here, and once again, have a wonderful day to everyone here. And it's me again, Josephine. Now, ang ako buhaton doon mao ang pagtudlo sa pag-rosary. Then, ang akong first na ko nabuhaton mao ang kanisiyang sign of the cross. Mao nang mangurusta pinagi sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mao siya in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Then, ato na sa kuanon mao ang kuanon ng humasa sign of the cross is paano siya mito ako, I believe in God. Kung sa English pa, mito ako. Then pagkahuman sa mito ako, mauna ni siya ang mahanamo kaning usa ka beads, kaning rose flower man ni siya na usa ka bead. Mauna siya ang amahanamo, kalanunamo. Then pagkahuman ini kani kakita mo aning tulo ka beads, mauni siya ang maghimaya ka Maria o Santa Maria, kani siyang tulo. Nya pagkahuman sa tulo, himaya sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, naingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Nya usa na sad ka beads, kani siyang rose beads, mao na ni siya ang unang misteryo. Ang unang misteryo mao depende sa adlaw, ay himaya, kasakit, kalipay, kahayag na siya. Nya pwede sad mag-intention ka usa imo i-intention nga iampo nimo. Kaya pagkahuman na sad kuan na siya, amahanamo, kalanunamo, din napo siya ka beads, mao ni siya ang maghimaya ka Maria, Santa Maria. Din pagkahuman sa napo ka beads, mao na ni siya ang himaya sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Unya, din ikaduhang misteryo, mao lang gihapon unsang adlaw nana, unsa siyang adlaw, kuan siya kanang himaya, kasakit, or mao to siya. Ya pagkahuman na sad amahanamo, kalanunamo, din napo na sad siya ka beads, kani siya himaya ug Santa Maria. Ya pagkahuman na sad sa himaya Santa Maria, himaya sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, mao lang gihapon. Ya pagkahuman diri na sad ta sa ikatulong misteryo, mao gihapon kasakit, himaya, kalipay, kahayag inana. Nya amahanamo, kalanunamo, pagkahuman himaya na po gihapon ka maghimaya ka Maria ug Santa Maria. Nya pagkahuman sa napo himaya sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, mao gihapon sa sinugdanan. Unya kari na sad ta sa ikaupat nga misteryo, mao lang gihapon kasakit, himaya, or kan depende sa adlaw na ni siya. Nya pagkaman amahanamo, kalanunamo, din napo na sad ka beads, himaya o Santa Maria, kani siya hantod matapos siya, mao lang gihapon himaya sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kapag human na sad kuan na sad ikaupat o ikalimang misteryo na sad, kalimang misteryo diri. Nya mao lang gihapon siya. Nya amahanamo, kalanunamo, nya napo gihapon ka maghimaya og Santa Maria. Kaya pagkuman himaya sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Nya pagkahuman na sad himaya sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Nya mao na ni siya ang kani si Virgin Mary, si Mama Mary, mao ni siya maghimaya ka Maria, anak sa Diyos Amahan, maghimaya ka Maria, inahan sa Diyos na Anak, maghimaya ka Maria, esposa sa Diyos na Espiritu Santo, maghimaya ka Maria, balay ampuanan ni Maria Santissima Trinidad, maghimaya ka Maria, Berhen nga gipanamkon nga walay salang buling panulundon. Ano siya niya? Ya pagkahuman amahanamo o kalanunamo, niya kalanunamo kuana, kalanunamo
Diya pagkahuman anang amahan namo ug kalan-una mo na siya ang kaning tulo ka beads mo ni siyang O Birhen Maria gipanamkon ka nga walay salang buling panulundon mo ni siya tulo ka magmaya ka Maria mo gihapon O Birhen Maria gipanamkon ka nga walay salang buling panulundon kaning tulo diya maghimaya ka Maria pagkaman adto maghimaya ka Maria o Santa Maria nya pagkahuman na sad kana sad siya kanina sang kuan kanang ang imo sad itubag atong kuan O Birhen Maria igampo O Birhen Maria gipanamkon ka nga walay sala nga buling panulundon mao ang iampo mo kami nga midangop kanimo diya maghimaya ka Maria o Santa Maria nya diri lang sa gyapon O Birhen Maria gipanamkon ka nga walay sala nga buling panulundon diya ang imo tubag o iampo mo kami nga midangop kanimo diya maghimaya ka Maria nya Santa Maria nya sulod na sad O Birhen Maria gipanamkon ka nga walay salang buling panulundon diya nimo na sa tubag iampo mo kami nga midangop kanimo maghimaya ka Maria o Santa Maria diya pagkahuman na sad himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo nya kana sad ang kanina sad siyang usa ka beads kani siyang rose beads mao na ni ang amahan namo gihapon amahan namo nya kalan-una mo siya niya pagkaman ana mao na ni siya ang maghimaya karayna inahan namo maghimaya karayna inahan ko ang kinabuhi katamis ikaw ang gilauman namo diya pagkaman na sad ana ni diya sa maghimaya karayna mao na ni siyang iampo mo kami nga iampo mo kami inahan sa Dios aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Jesucristo nga among Ginoo amen diya pagkaman na magampo kita o Dios mao ni siya o Dios kansang anak nga bugtong namatay o nabanhaw usab mao na siya o Dios kani siya niya pagkahuman mag-sign of the cross na ka dayon tapos na siya sign of the cross sa samahan sa anak sa Espiritu Santo amen ana siya okay thanks for watching I'll see you next time I'll see you next video bye bye and take care.